Duha ka video sa giingong sayop nga pagpatuman sa ECQ guidelines sa Kapulisan sa Cagayan de Oro City nag-viral sa social media dihang gibatikos sa netizens. Ani report ni Cyril Chavez. Ugma, kamalo naman kita dito ng cancer nga bawal din ang bike. Dili na tama bike. Pag-note, mag-commute ka kaya nga itong mga sakyanan, waman problema oh. Sa video nga gi-upload ni John Michael Bustamante, makita ang usa ka police personnel gikan sa Police Station 3 Agora nga gibadlong ang usa ka nagbisikleta kay bawal kuno kini ubos sa ECQ. Apan nasayran nga usa ka security guard ang mong biker ug padulong kini sa iyang trabahoan. Miingon pa kuno ang pulis nga dili na magbike kung padulong sa trabaho. Butang nga wala giuyunan sa netizens. Dili na tama bike. Pag-note, mag-commute ka kaya nga itong mga sakyanan, waman problema oh. Sa laing video, naaktuhan ang usa ka pulis nga nagronda sa kadalanan atol sa curfew hours sa syudad nga alas 9 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Apan sa mong video, ginabadlong niini ang mga food delivery rider ug gipapauli. Gimanduan sab kuno nila ang mga restaurant nga manirado na tungod curfew hours na. Kabalo kayo mo nga kuan ra pick up para delivery. Doon naman tayo curfew hours, di ba? Oh, before 9, wala na. Giangkon sa Cagayan de Oro City Police Office nga duna gayud kunoy sayop ang ilahang mga personahe sa pagpatuman sa maong mga pulisiya ilawom sa ECQ. Gipatawag na sab kuno nila ang atensyon niini o gipapasabot sa ilahang sayop. Kuan siya essential kay gahatod man siya pagkaon, tawag sa itong mga kaigsuunan gutom na in taon. So atong i-refresh ang atong mga personnel kabahin ana. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.